Gipaimbestigahan sa otoridad ang alegasyong paggamit og pyrotechnic device sa usa ka event sa Pasko Fiesta sa Davao City, taliwala sa firecracker ban sa syudad. Anyang report ni John D. Esteban. Video kini atol sa selebrasyon sa paghinugyaw sugat sa bagong tuig. Usa sa mga event sa Pasko Fiesta sa Davao 2023 sa lokal nga pagamahanan sa Davao City. Tuod man, nagmalampuson ang selebrasyon. Apan, gibatikos. Sanglit matud pa, dunay gigamit nga pyrotechnic device. Taliwala sa firecracker ban ordinance sa syudad, nga nagabawal sa paggamit og mga bisan unsang pabuto. Usa na diha, ning bahin sa pasundayan. Ug ang gigamit sa fire dancers. Among gipasuta sa Davao City Fire District ang video. Na siya classification magud ang firecracker nato, pero nakita nato dito na magud siya kanang mingon nato nga nibuto siya Unya na siya mga na-produce na kanang makita nato na siya kalayo pod na siya mga spark. So sa ko opinion nako murag maingon nato nga napasok na sa dito sa sa firecracker. Sumala sa Davao City Tourism Operations Office, ilahang lantawon og ipatawag ang organizer kalabot niini. Apan una na kunong giingon sa event organizer nga si Harold Kibite sa City Tourism nga sparkler lang daw nga sama sa ginabutang sa cake ang gigamit nga makita sa video. Apan wala pa masuta kung unsa ang material nga nagbuto-buto nga gigamit sa fire dancer. It's just like kanang sparkler, sparkler lang siya sa cake for artistic design. This is just used to end lang the performance. So we will look into this one, we will correct this, and we will not use that anymore. Gipaimbestigahan na sabdaw kini sa Davao City Police Office. We conduct investigation siguro para pod fair sa tanan pod no. And then for the City Tourism naghatag pod siya statement si ma'am nga tanaw po nila kini mao nga issue pod para matagaan pug pagtubag nga ato ang publiko. Samtang dunay mga video nga kuha ang netizens sa Davao City nga nagpabuto matud pa sa syudad sa pagsugat sa bagong tuig. Sama na lamang niini. Kung diri man sa Davao City ma'am no, among gihangyo ang nakabalo na information nga moadto sa nearest police station or muhatag sa ilahang statement through magtawag lang sa telepono ma'am no or sa hotline sa ata mga stations kay dili man ni nato ma'am no ginatolerate ato man nang gina-remind kanunay nga ang Davao City is natay firecracker ban. Hinoon sumala sa DCPO, walay natalang nasamdan tungod sa pabuto sa dakbayan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.